Ingon sa verse 2, samtang sila nagtanaw sa inyong putli nga pagkinabuhi nga inubanan sa kahadlok. Abi ninyo, kanang inyong mga bahana, bisan pag di nagatuo sa Bible, pero galantaw na sa inyong kinabuhi, moingon na siya nga tinuod ang imong gisulti kung imong gina-apply ang imuhang ginatun-an sa Bible. Pero gani og nag-ingon kang gamhanan ang Ginoo, magkabag-o sa kinaiya, pagkatapos ikaw gani mismo wala ka na bag-o, di ba? Ang kinabuhi nimo murag taga-impierno dili taga-langit, di na siya motuo eh. Pero ipakita nimo imuhang kinabuhi nga putli, mahinadlukon sa iyaha, dili kay mura og dinosaur. Ang imong bana magkabig nimo pinaagi sa imong maayo nga gawi. Mga asawa, dapat kamo maoy mahadlok sa inyong bana kay siya may head. Dili kay ang bana may mahadlok sa inyo ha. Pero okay ra pud na nga bana mahadlok mo sa inyong asawa, no? Di biya lalim biyaan, di ba? Hadlok biyaan. Hadlok ng parason o hadlok gihapon. Oh. Pero mga asawa, dapat kamo gyud ang unang-una mahadlok sa inyong nga bana. Kay siya bay ang adunay mas taas nga ranggo sa pamilya. Uni ang mga asawa, ang focus ninyo dapat dili ang inyong outward appearance, kundi ang inyong inner man. Kung ikaw gatiman pag-ayo sa imong inner man, inner person, dili sa imong outward nga appearance, ang bana makabig mo sa pagtuo sa Ginoo.